Hi guys, mga untaog siomai. This is from my beautiful friend. So, yeah, may sa sauce. Tuyo. Bisaya lang ko. Tapos, chili sauce, chili paste, whatever. Yan, kaon ang angkan guys. Kalimot mo ito ang pagkaon sushi. Uy, ay sushi. Ang siya tawag niya. Siomai. It's good. Ang burok na usapan niya. Lamig na. Parat lang kayong tuyo pero chokes lang. Yes, I had orange and pineapple juice. Wala ko kuan tinidor kapot tindog. It's actually really good. Punito na lang ha kay para lami na magkinamot. Tilawan dyan yung germs ba? Really good. Alam. Pero lahat ng siomai sa Pilipinas, uy. Itong naayan sa King something. Pas ko kaon kay mo pag kuman ako pakaon sa baby boy. Then ginukdanay mig tulog ba. Sabay-sabay ko siya tulog siya. So, yeah. Lami. Parat lang kayong tuyo, Jude. Kapan yung bukal kag kayo. Yung barata, Jude. Pas kayo magkakaong angkan. Kaya tulog na akong baby boy. 3 hours, every 3 hours siya kumata, guys. So, every 3 hours po kumamata. Grabe ka. Alam kami para tuyo. Yummy. We're in the last piece, guys. Military style ng eating, military style eating. Yum. Oh, dyan. Iwan ko nila chili paste. Kaya, lami siya. Tuyo lang ba? Grabe ka pala.
Diba? 5 minutes lang. Kaon na to. Wala na yung arte-arte, guys. Wala arte-arte pero naka-wet wipes. Oh, diba? Nara sa balay naka-wet wipes. That's it. Bye. Maglaway mo.